May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuwa Didi ug uban sa makahugpungan sa makaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis. Kini inyong amigo higala, Father MJ Samonte. Magahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Huwebes sulod sa ikakawaag Domingo sa ordinaryong panahon. Ang ebanghelyo natong pagabasahon ug pamalandungan karon atong pagkakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Migamit na usab si Jesus og mga sambingay sa iyang pagkipagsulti sa mga tao. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka hari nga naghikay og usa ka kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. Gisugo niya ang iyang mga sulugoon aron pagpahibalo sa mga dinapit nga padtuon na sila sa kumbira aron apan mibalibad ang mga dinapit. Busa nagsugo siya laing mga sulugoon o giingnan niya, sultihan ninyo ang mga dinapit nga andam na ang kumbira, giihaw na ang akong mga baka o ang mga pinatambok na nati o nahikay na ang tanan. Pangari na kamo sa kumbira sa kasal apan wala nagagad ang mga dinapit o nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton. Ang usa miadto sa iyang uma, ang usa sa iyang tindahan, samtang ang uban bidakop sa mga sulugoon o gibunalan o gipatay nila. Tungod niini nasuko pag-ayo ang hari o gipadala niya ang iyang mga sundalo o gipamatay kadtong mga mamumuo o gisunog ang ilang syudad. Unya gitawag niya ang iyang mga sulugoon o giingnan, andam ng akong kumbira sa kasal apan dili angay niini ang mga tawo nga akong dinapit. Busa pangadto kamo sa kadalanan ug dapita ang tanan na inyong mga kaplagan ug ang mga sulugoon nangadto sa kadalanan ug dala nila ang tanan na ilang nakaplagan maayo og dautan ug napuno sa mga tawo ang dapit nga gikumbirahan. Unya misulod ang hari aron pagtan-aw sa mga dinapit ug nakita niya ang usa ka tawo nga wala magsul-ob og misti sa kasal. Gipangutana siya sa hari, "Higala, giunsa man nimo pagsulod dinhi nga wala ka man magsul-ob sa misti sa kasal?" Apan wala mo tingog ang tawo, unya mingon ang hari sa iyang mga sulugoon, "Kapusan ninyo ang iyang kamot ug tiil, ilabog siya sa ngadto sa ngit-ngit sa gawas, didto magilak siya og magkagot og iyang mga ngipon." Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pagingon, idaghan man ang gidapit apan jutay ra ang gipili. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw Kristo. Ngaysod ka ni Kristo, maayong adlaw ka natong tanan. Nindot kayo nga atong ebanghelyo karon, nagpainumdum ka natong tanan nga ang gingharian sa Dios sama sa usa ka kumbira nga giandam sa usa ka hari ngadto sa iyahang mga dinapit. Sa umagisgot tag kumbira, daghang pagkaon, klase-klase ang giihaw, daghang mga putahe o festive, malipayon kay busog man, makakaon og lami o labaw sa tanan, daghan mga higala na imong mahimamat tungod kay daghan man ang mga tao nga moadto. Pero instead nga mosanong sila sa maong imbitasyon sa maong hari, nay uban nga nagpakagahi og ulo. Miadto sila uban sa ilahang mga uma, uban miadto sila silang tindahan, uban gidako pag yun nila ang mga sundalo aron lutuson og patyon. Ang Ginoo gyud no, mao gyud naguna og himong inisyatibo aron ang kitang mga katawhan makasulod sa gingharian sa kumbira na iyang giandam para kanatong tanan. But despite sa maong invitasyon, despite sa maong kanang we are cordially invited, matinumanon gyud ang tao. Kanunay gyud magbutbuot siyang gusto ug kanunay gyud nga moghimog iyang kaugalingong mga plano ug dili na noon matuman ang plano ug kagustuhan sa Dios. Mao na ang sad reality sa tuong kalibutan karon. Na makaingon ta nga ang Ginoo gibuhat niya ang tanan aron kita maluwas, gibuhat niya ang tanan aron kita tanan nga makasulod sa gingharian na yang giandam para nato. But because of our kitawag nato og responsible freedom, wala nato gamita og tarong, wala nato gipamanandungan, wala nato gi-discern kung sakto ba gid nato ang paggamit sa tuong freedom. Mao na usahay maadto noon ta sa alaot ug dili maayong mga
desisyon sa kinabuhi. Importante gid ni mga igsoon no na matag desisyon sa kinabuhi ato adjong pamalandungan kung kini subay ba sa imbitasyon sa Ginoo nga kini ba maghatod kinato padulong sa gingharian nagi andam sa Dios para kanatong tanan. Kaya ang kalibutan manggod usahay ang iyang imbitasyon is just a mere worldly. Kalibutan London kalibutanon ra gyud. Wala gi pang Ginoo. Muna nga usahay kung dili ta kabalo mo discern, dili ta kabalo mo aninaw na mao na nga masayop ta sa itong mga desisyon usahay katapusan na ta magmahay. Maigsoon, naman tayo mga kaugalingong mga gusto, naman tayo mga kaugalingong natong mga plano sa kinabuhi, sama sa gibuhat dire, ados tas lang uban dire nang ados silang mga tindahan. So nas lang mga personal na mga prior plan ba before ang invitation. Pero kung ang Ginoo na gani mo imbitar nato, we learn to set aside our personal wants and plans in life aron mapatigbabaw yun kanunay ang plano o gusto sa Dios. Nakalimot ta, mga piniyalan na pud ta. Nakalimot ta, mga sulugoon na pud ta. Nakalimot ta nga dili kita ang tinuod nga tag-iya sa maong kinabuhi. Subot pa sabot, bisan pa og mao ni gusto natong buhaton, pero kay naa may laing gusto ang Dios mo tinuod nga sa atong kinabuhi. Kabalo ta magpalandong siyang gusto. Wala ba sa tanan kabalo ta magpalandong sa ihang plano. Kana unta ang atong batasan mga igsoon. Kay mo magud na ang nindot magud nga usa ka batasan sa usa ka sumusunod ni Kristo. Nga kabalo gyud siya nga mo manimbang-nimbang sa iyang kaugalingon, kabalo siya nga mo aninaw, kabalo siya mo bansay-bansay kung unsa gyud ang angay niya nga i-priority sa kinabuhi. Tanan man makapalipay man nato, tanan man pwede man natong buhaton, pero marami taong we learn to discern and balance kung unsa gyud ang angay nato taga ang prioridad sa kinabuhi. Muna nga ikaduha, sa dihang ang hari nangibitar na po siya o another kuha na po kanang kumbira sa kasal apan naman ko yung mga dinapit na dili angay nini ang mga tao nga akong dinapit busa kang pagadto kamo mga sa kadalanan nga ang dapita tanan ninyong mga makaplagan o mga sulugoon nangadto sa kadalanan o gidala nila ang tanan nilang nakaplagan og maayo dautan og napuno o maayo og dautan napuno ang ilahang gikumbirahan sa to pa di ay kay wala na may kana bitaw specific nga kuan kung kinsa gyud ang giimbitar sa to pa di ay sinners and saints are welcome in the kingdom of God maayo og dautan napuno ang gikumbiraan ngano man nga mas attractive man kung naapoy mga bugoy, naapoy mga butan, naapoy mga pasaway, naapoy mga kanang itong humukong ulo, mutuog yun. Kay maghatag man ni siya dynamism good sa atmosphere good niya. Bitaw nakita bitaw nimo sa usa ka community na dili bitaw kanang common o dili bitaw kanang maura gyud ang mga batasan mix ba so, di ba kung mix ang batasan sa usa ka community na ibutan na banhaan na hilumon dynamic anong dynamic man kay lahi-lahi man og kanang trip dili man pareho og trip ang tendency dili mag-clash o usahay dili siya mag-away. Muna nga daghan kayo noon ang mga naabot na mga dinapit sa gikumbirahan. Magigsoon ako ni siyang gitagag puntagad tungod kay sa kinabuhi giday nato no. Marami taong opposite attracts giday. Unsa giday opposite nimo mo gyud makahatag po yung attraction. For example, ang man ma-attract siya sa woman, ang woman ma-attract sa man. So, ang usahay kung ang puti, nakabantay mo sa mga Amerikano, mangita o ka ng mga morena. Ang kita po mga Pinoy ng mga morena o moreno, ganahan po maputi. Mga ganyan nga opposite attracts.
positive, negative, na attraction nga mahitabo. Kung ang positive o negative, mo'y hindan nga muflo ang kuryente na attraction sa magnet na. So importante gyud po sa kinabuhi nato no nga kanang natay attraction kabaluta mo balanse sa attraction nagihatag sa Dios nato. Kay kung kita magpasulabi na ta sa attraction sa tong kaugalingon, isip lalaki, ma-attract ka sa usa ka babae, dayon naman na mga dili pwede nimong buhaton kay ikaw gi-prepare maka for something else for a better plan of the Lord. Mao na nga kabalo pug ka nga modala sa imong kaugalingon, prudent pug ka nga mo handle sa imong physical desire, no? Ang attraction na ba magunsugod na siya sa nahula, then munaog sa imong inistoryahan, then makita na dayon sa imong buhat o imo ding may istorya usahay ug wala nakabantay nga imo na ding na-execute na hinay-hinay. Ano ko man gipakadakan mga igsoon? Tungod kay kung nakabantay mo, daghan na noon ang ming sanong sa mga imbitasyon, maayo og dili. Tungod kay kanang bitawng malipay magudta sa usa ka lugar nga daghan tag kapilian ba, daghan tag option, daghan ta og kanang bitawng something lahi bitaw sa tuwa. Di ba kung unsay wala nimo, mao man oy pangitao nimo. Kung butang ko kabantay ba mo ana. Kabantay mo sa katawo nga unsay wala niya, mao ni pangitao niya. Oh. Kita nangandoy ta og kanang bugnaw nga lugar kay mao may wala nato diri sa Mindanao. Kanang bugnaw nga lugar. Kanang katupong na sa mga bugnaw nga lugar, sila po naninguha po sila nakanusa sila mainitan. Nana ba? So unsa gid ang wala sa tao, mao gid ang pangitaon niya. Ngano ko man ning gisaysay sa inyo mga igsoon? Isip pare, daghan tag gipang deprive, daghan tag mga gipang disiplina sa kaugalingon nga dili nato pwedeng ma-enjoy tungod og alang sa gingharian sa Dios. Isip mga pinili sa Dios, isip mga dinihugan sa Dios, daghan ta og kanang we need to discipline ourselves na bisan pag gusto nato na-attract ta ani, nagtinguha ta ani, but we need to say no and we need to kanang pugnan ang kaugalingon tungod og alang sa gingharian sa Dios. So mao na siguro mga igsoon no nga katong kinabuhi daghan ta og mga gusto, daghan ta og mga tinguha, pero kay dili lang nato pasubalian, dili lang nato siya ingon i-tolerate mahitabo tungod kay nagduo man ta na mas better plan ang Ginoo para nato. So mga igsoon, dili na ko kutob, ayaw ka mong kalimot ang pulong sa Dios angay ngayon nga pamation o paningkamutan nato mga puy-an. Sama sa usa ka kahoy nga gitanom dadlin sa sapa, kansang andahon dili gayud malaya. O panahon sa ting bunga muhatag siya maayong mga bunga. Igsoon ug man usab uban sa pangama sa pamahal nga Birhen dinhi sa misnon ang Birhen sa Kuta. Ang Diyos unta magapanalangin kanato sa alang samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Once again, daghang salamat sa atuang mga friends o mga nag-ampo o nagsuporta, Tita Barrera and family, Lai at Tilay, and Sabadon Kahanig family, and all sa friends nato nga naghatag o pag-ampo. Daghang salamat ito. God bless. Umayong adlaw ito.